Dasam tapu dek tapu pu dam. Tano naspak tarayarayan. Pilaing kan tupay. Di ba ti kunada, dagiti babae, silaw ti tahanan. At makita may sa silaw ta. Nagsangat. At nagmayat ko man, ikanta ti, nagadong ka silaw mo dito yung balay. Kanya ti kaya mga sawag. Nagbabae ka? Silaw nga rin. Tano na lawag ati balay. Kung barag ko man. Tano malawagan ti din eh. Padasam tapu dek tapu pu dam. Tano naspak tarayarayan. Uy, gusto nga rin, may salat nga silaw eh. May salaangan. Kung na dapat lang. Joke ko lang, man! Lakay. Oh. Di ba kunada lalaki ti adigi ti pagtaangan? Uma. Kiti ba ti adigi ke puste? Puste ti balay. Correct. Mayat sa Nya, apa ya? mayat sa no adu lalaki dito yung balay. Anya? Well, tano na tibker dahil ito balay. Tumabagkar ti balay no, do ti lalaki? Well, Lalakim? well. Ay, kaninam. Tubog tumay dakit nga pamaw. Kita ano na tibker ati balay. Timbay kayat. Pilaing kan tupay. Joke ko lang di ay lakay, nya laki din. Sige na, urayin naktoy, agawid nakmat lang. Sige. Sige, bye. Na, basta agawid at madamdaman malaan. Ay, agure ka! Aga pa yung case. Papanam lakay. Sorbot ka mo. Kuha? Nagkayab di paring Wamos. Wamos, Wamos, isikat na vlogger. apaya akong paren? Ay, Papanam ya. kuna na, may katwit at kuha, nagparki na kit, kalbing, umuna na nga road. Kalding? Sige, inom kami ka no. Apo, kagkasalaw na ita porma mo. Nita lang mo sa bangir nga balay. Magitam dagi dyan, nagbabaknang da. Ipagkita ang mga nabaknang na ka. Si Kamo. Feeling ka nga talaga. One eternity later. Ala ka customer daytan ita pa nag make up mong Danilo. Apa yan, dagi di kwat to eh, dagi di kwarta ka. Ada taniyo. Day, salapi. Nagbag nang niwa mo, isunan to namang painom ka niya, malang nga si ka. Sa bali latamot, ati katang nga buong nga lechon. Kaya po, Gumatang na, ati may sa nga buong nga lechon mo. kadulang nga mo yun. Apay wala na mabaling nga sumuro. Api nga puro nga peso, madati kwarta kito eh, nakawanti dollars. Awan, nalakaw. Pasukat na Apay na mabaling nga surot. Ay, han mabalin. Han mabalin nga kota ko, puro ko jay lalaki lang kuna ni Wamos. Sigar ka maturog at kidi. Sige na, urayin naktoy, agawid nakmat lang. Sige. Sige, bye. Na, basta agawid at madamdaman malaan. Ay, agure ka! Aga pa yung case. Alam, bumangon ka na. Duray, ikatang pa lang dito, isang glasses mo. Mga malipatak. Madi, ipalagip ko Ano magkaba pag sa kanya. Nagita ka lugong mo. Ikis ka. Ikis ka. Apo, gusto na nakata doon. Madi, depay, depay ni. Sige, ingkan lakay. Innakaon. Sige, bye. Sa kanina naman Dan pa. anad ka alakay. Yawidan nak to tilichon ni Wamaus. Inyama, dati naranig mo kanya aktil krupo kong matanay. Ingkan! Ay, apo! Mapana, lagaro din. Awanin, nalit na ko. At dapay. Sus, awanin na. Tawa na naman pa yan. Ikag sugatan. Nagaramit ta. Munay! Kinilas munay! Hey! Apo ka! Ay, nalpansin ti luto. Wala kong ringan ni bukakwat tamanganan. Lakay. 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 Manganang. Agring ka. Norosin niya. Alas sa isang. Manganang. Nata pangbigat? Pangrabi eh. Manganang. Pangbigat? Rabiin, maturog ka pa ilang. Kasi ano, di ka naman makatutulog mo, Rabi. Burburay naman. Hindi ka man.
Darasong. Ay, apo. Apo, nyata Darasong, masidaya. Karkar ni man nga tatagitan. Ginagatan mo. Ay, apo. Bulbulong kumamot ati masida. Bulbulong kumamot ati masida. Bon, bulbulong dahi to. Lamay ka mga ano. Tugaw ka ditan. Turog kan tumog kami. Sigurado ka. Dati bulong marunggi dita. Bulong marunggi ko makon bulong ti ko. Saluyot. Bulong garo dahi. Tala, sige na amangan ka. Bulbulong ko na lagaro doon ka. Bulong. Eh, ito, kaya buling mo, kinilas mo na eh! Kinilas mo na eh! Hey! Apo ka! Ay, wala kayo. Nagsaldo na kung dyan YouTube. Hindi ka kakwarta. Sika kumatikak ka. Madi ah. Siya garo Sawag tinagsaldo. lang mo ito yung Facebook ka. Uno, tulatan tayo mo kadagiti ko. Peso ka? Na ito? Na talaga? Wow, ito Ay, tamang-tama. Di ba ako kampanya na. Kumarin na nga gagawad. Itit ko kamandagiti ko, dagito, dagiti, kailangan nati bagas, kas dyan. Ala ko na. Si kalatan niya pangitadam. Basta yung Api, tagpo nagkuskul man. Ay, kwarta garo. Oh. Siyempre, laisi day tayo. Kumarin ko lokatan. Ala ko na. Pakitam kanya da. Violet na eh. Violet. Violet. Kita mga gusto. Di man bangir. Green! Green! Ado garod day tayo. Yung kabil ko. Inidro kami nga ganyan. Di ba? Account ko. Oh, kiran tayo man. Manay nga taday pa yung pagkampanya ko. Kasi ganda pa yung 3 million. Umanay day ta. Ado day tan. Dapat 3 million kundi ka. Amo gargarawan day jayon. Savings ta day jay. Day tantikwa. Usaro. Ate, binulugong mo pati papel. Wala tanong ang marugitan. Okay. Amo mo ta. Nagbangsi lang nga rodan. Rugitan pa lang mo. Oh, magandun na eh. Nakita yung na eh. Wow! Nakadun na guys! Eh, kwarta na eh. Oh. Lulukan mo ako ah. Please, I love you! Puro kakatarantado. Anya sirip-siripin, bita may. Lakay. Anya? Kitang adi jay ni O. Apa? Nag-sweet na! Apa yan? Adi lalaki ni O. Paragtrabaho, di ba? Nagkukwa. Kikisong na. Pauna yan? Sana all. Kita, mano kasama pinangkis mo? Kitang narakop na pa inay. Ala, baaman, Nag-sweet na. baaman tumakita dahil nga rumar kastama, mapang ko i-case. Ipusan man data ka, Demon. Madikon kaya ito. Nakangin yun na data. 14. Bayad ako. Correct. Lakay. Among dagi jubibuya nga gumukmukbang. Apa? Tila kilkilawan da, pati aba, kilawan da, do mga bulbulong, kilkilawan da. Apo, wala yan sa Pilipino. Tao, kilawanda. Talos Agora. namin, mate. Kita niyo na Ay, tama na. Agsara ka sa nadang ilukot ka ni. nakatangtangan eh. Kasano? Hanakano mo, ang kano makarwaring guys, tanda ka no sira, dagi sagad kada bakyom. Oh, kita madi ka no ngaglukat. La. Agbagte. Ala apo. Nyakin. Po, nakadigos ni Manong niya. Pagpagwapo kan sa lakad na sa pagpagwapo mo. Adama ang angot mo, nagbangsit. Tapos laga, pati bugo nga, mamawatan nga. Apo, gabot anak pa nakadigos. Apay gabot Awang timbagag ka ha, kuha nga sa Amok paa. lang tanya kas deti bagamot. Parang sa miyo. Umay ka na di mo sayangin Napintas nga musika, pintas sa lain Abang bangluam ken ka bangluak me Agsalat ang adwa kapet-kapet
Kumpet day ta imam dito'y barukong. Kumpet met ti ima di tapako. Matmatam ti mata day tamata. Ayat ko ti inak iparparangara. Kapit aginggat agdeket. Riknata ken riknak aginayepket. Nanamin tat barat arakutan. Aging ganat malpas daytoy sonata. Ni ading baru ken manang balasan. Agsarak dating nga isalunan. Ni mano nagpingit nga agare. Ni ading nagdumog santo umise. Kuyog-kuyog pakalaan ti sikula.